Sa kalag ni Venancia, gikan sa Lumuthang family. Sa makalag ni Hilario ug Filotea, gikan sa Diez family. Sa mga kalag ni Januario, Faustina, Marisa, Rufo, Simprusa, Ariston, Saturnina, Eutikio, Primitiva, Cirila, Victoria, ug alang sa mga kalag nga tanan sa Purgatorio, gikan sa Amihan family. Sa mga kalag ni Filomena, Agustin, Cesaria, Nicanor, Roberto, Romeo, Aproniano ug Concordia, gikan sa Tayabas family. Sa mga kalag ni Rinaldo, Faustino, Jacinto, Maricel, Ramel, Tranquilino Jr., Tranquilino Sr., gikan sa Fulgo family. Sa kalag ni Juan Sr., gikan ni Victoria, Maribaw and family. Sa kalag ni Felisa, gikan ni Susana Anunciado. Sa mga kalag ni Evaristo, Macario, Eusebio, Hermes, Lucia, Sulficio, Turadio, Jose ug Candida, gikan ni Susana Anunciado. Sa kalag ni Turadio, gikan sa ni Buena Anunciado. Sa mga kalag ni Eleuteria, Nelson, Maria Sofia, Elisa, Antonio, Baldomera, Bernardo ug Sebastian, gikan ni Janet Bas. Sa mga kalag ni Anyano, Olimpia, Eduardo, Chufila, Alvaro, Cesar, Milicio, Francisca, Vitaliano, Hirarda, Marcos ug Vinito, gikan sa Casaberde family, Kabur. Alang sa kalag ni Aquilina, gikan ni Dorotea Hangad. Sa kalag ni Larufino Sr., Emerlita, Marcelo, Ruben, Victoriana, Cecilio Sr., Cecilio Junior, Fidel Sr., Narciso, Arsinia, Cristita, Annabel ug Ryan, gikan ni Danilo, Kunkun and family. Sa makalag ni Sixto, Rosario, Leodoro, Silvirina, Ricardo, Basilio, Pableo, Carmelita, Segundina, Eulalia ug Hilario, gikan sa Clavetti family. Sa makalag ni Mario, Gabriel, Raimonda, Leonardo, Edgar ug Manuel, gikan sa Angkla family. Sa makalag ni Adriano, Amadura, Chudoro, Josefina, Primitivo, Fructusa, Pastor, Margaret, Casiano, Cesar, Carmelita ug sa tanang kalag sa Purgatorio nga wala nay nagadumdum kanila, gikan ni Mr. and Mrs. Ora. Sa kalag ni Maria Rena, gikan ni Mr. and Mrs. Ora. Sa mga kalag ni Humberto, Petronio, Falconiri, Felisa, Vicente, Maxima, Crispina, Josefina, Magno, Gracianita, Paulina, Danilo, Pablo, Mario, Rufina, Lumiciano, Marcelino, Carmelo ug Paulino, gikan sa Corona family. Sa mga kalag ni Crispin, Patricia, Emilio, Epipania, Daniel, Jacinto, Nicolasa, Pedro ug Wenceslao. Ug ingon man usab sa kalag ni Ines ug sa tanang mga kalag sa Purgatorio nga wala nay nagadumdum kanila, gikan ni Mr. and Mrs. Inocencio Soy and family. Pasalamat usab sa mga Espiritu Santo sa maayong panglawas sa akong mga anak ug sa mga grasya nga nadawat gikan ni Estila Corona ug sa iyang pamilya.
Nagpasalamat sa Divine Mercy ug ni Senior Santo Niño sa tanang mga grasya nga dawat. Gikan ni Vito Alo. Unang Domingo sa Adbyento. Tema, kung wala na igong panahon alang sa Diyos. Kung hilabihan ang kadaghan sa atong mga buluhaton, nga wala na kitay panahon alang sa maampuong pagpamalandong matag adlaw. Gihikawan nato ang atong kaugalingon, nga makaatubang sa atong pagkatao, sa atong pagkamatarong, sa atong pagtuo o sa atong pagkamalinawon. Nawad-an kita sa saktong dalan, dili unta kita maabtan nga wala makapangandam sa pag-abot sa Dios. Palihog manindog. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo man kaninyo. Mga igsoon ko ni Kristo, nining unang Domingo sa Adbyento, magpasalamat kita sa Ginoo sa tanang mga grasya nga sa kanunay yang gibubo diha sa matag usa kanato. O garon maandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa, maginosol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumbisal ako sa Dios nga magagahong sa tanan, o kaninyo mga igisuon kay nakalapa sa kubdako iyamot, sa unahuna sa pulong og sa buhat, og wala pagbuhat sa kaanglan nga buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kan Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igisuon, aron ninyo kung iampos sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan gid sa Dios nga magagahom sa tanan pa sa iluon sa atong mga sala, dadonon dagita niya ngadto sa kinabuhing dayang.
Magampo kita. Magagahom nga Diyos, itugod sa mga nagtuo kanimo, nga maduganganan ang ilang kusog sa kabubuton, alang sa pagbuhat ug maayo, aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga daliabot, mahimo silang tako sa paglingkod sa iyang tuo, diha sa gingharian sa langit. Kini among ipangay, pinagi sa among Kristo imong anak, nga buhay ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isaias anak ni Amos bahin sa Huda ug sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw ang bukid diin mahimutang ang templo, mahimong labing taas sa tanan, mulabaw kini sa kabungturan. Daghang kanasuran magambahan sa pag-adto didto, ug ang katawhan muingon, manungas kita sa bukid sa Ginoo. Ngadto sa templo sa Dios ni Israel, aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan, ug manglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Sion mugula ang balaod, ug sa Jerusalem makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran, ug siya'y maghusay sa daghang katawhan. Ug ang ilang mga espada, himuon nilang punta sa daro, ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Dili na mag-away ang kanasuran, ni magbansay pa sila sa pagpakigubat. O kaliwat ni Jacob, ngari, manlakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay akong kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. O karon nagabarog na kami sa tukaran sa imong ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingog sa kasyudan, nga gipundok sa kahiusan, ngadto kaniya nanungas ang mga tribo, ang mga tribo sa Ginoo.
sa kasukuan alang sa Israel. Aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan. Ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako, magiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Pagampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem. Mulampo sunta sila nga nahigugma kanimo. Maghariuta ang kalinaw sulod sa imong mga paril. Ang kauswagan diha sa imong kabalayan. Nalipay ako, magiingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Tungod sa akong mga kadugo ug mga higala, moingon ako ang kalinaw manaa kaninyo. Tungod sa balay sa Ginoo atong Dios, magampo ako alang sa imong kaayuhan. Nalipay ako, nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Kinutlugikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo unsa ng taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na karon ang atong kaluwasan kaysa pagsugod sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion ug duol na ang kabuntagon. Busa isalikway ta ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isulob ta ang amardura ingon nga mga sundalo nga iya sa kahayag. Magbinuutan kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tawo nga naa sa kahayag. Dili sa hilabihang paghudyaka o paghubog-hubog ni sa pagkigilawas o sa kalawayan ni sa pagpakig-away o sa pagkamasinahon. Hinunua, isulob ang Ginoong Hesukristo, ingon nga amardura, ug ayaw kamo padaog sa lawasnong kaibog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagsangya sa santos nga ebanghelyo
Sumalan ni San Mateo. Himayan ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang pag-abot sa anak sa tao mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw nga sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naandan nilang buluhaton sama sa mga pagkaon ug pag-inom ug pagminyoay hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot ug mibanlas kanilang tanan. Ingon niya niini ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babay magaling og pagkaon. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kun unsang adlaw muanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kung ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya og dili motugot nga ang kawatan molungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala magpaabot kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kaniung tanan. Ang buhatan sa atong Diocesan Administrator mihatag og direktiba namong mga kaparian sa Diocese sa Tagbilaran nga pagabasahon ang iyang sulat pastoral karong mga misa ning adlaw sa unang Domingo. Ug atong paminawon ang iyang sulat pastoral nga naguluhan, sulat pastoral awhag sa paghinulsol, pagpanubag o pagbag-o. Ang nanglupig sa kabus nagpamastamas sa iyang magbubuhat. Panultihon 14:31. Mga igisuon diha ni Kristo, ang kalinaw o grasya sa atong Ginoong maanaag kaninyo. Nakapasigmuyo kanato karon ang gitumbok nga mga hiwi nga pamaagi sa pagdumala sa atong nasod, ilabi na ang giingong malilyosong insertions sa national budget ug ang gikataho nga korupsyon sa flood control projects. Nakapasakit gayud pag-ayo kini sa katawhan. Dili lamang tungod kay nakapatay og kini sa pagsalig sa mga pampublikong institusyon, kundili tungod kay sukwahi kini sa kasakit sa mga kabus nga maoy labing naapektuhan sa pagbaha. Sa dihang ang mga pamilya nawad-an sa ilang mga panimalay, ang mga bata nagtungtong sa atop samtang naghulat og rescue, ug ang mga mag-uuma nagsudong sa nalumos nilang kaumahan. Atong nalantaw ang usa ka makasubo nga kamatuoran, ang bisan unsang pag-abuso sa pampublikong pundo nga gigahin alang sa pagtabang o pagpalambo sa katawhan, usa kadakong salaod batok sa mga kabus o mahuyang. Ang ilang pagpingit nilanog diha sa balaang kasulatan. Ang nanglupig sa kabus nagpanamastamas sa iyang magbubuhat. Panultihon Kapitulo 14, versikulo 31. Usa kini kapahimangno nga angay natong hatagan og dakong pagtagad. Isip simbahan, dili nato batasan ang pagpasangil ni bisan kinsa ni mag-una-una sa paghukom sa kalgilusad nga investigasyon. Dinasig sa Ebanghelyo ang atong katungdanan ang pagkabot sa katinawan o moral clarity sa kasamtamang sitwasyon atong nasod
gikinahanglan natong masabot pag-ayo nga ang korupsyon gibuhat man kini gitugutan o gipasagdan naghatag og dakong kadaot sa atong katilingban. Ang paghinulsol kinahanglan sa matag usa apan labi na gayud ni atong anaa sa mga institusyon nga nagbugna og sistema nga supak sa kamatuoran. Ang pagpanubag dili pagpanglutos. Hinunua mao kini ang dalan paingon sa tinud-anay nga kausaban. Sa atong mga leader, mga magbabalaod ug mga alagad sa gobyerno, kami kinasing-kasing nga magahangyo, ipasanag ang kahayag sa kamatuoran, ipahitabo ang matinud-anong proseso sa pagsusi, ipadayag ang unsay tinuod o kung adunay nahimong mga salaod, itugot ang kaisog nga mooy magiya sa pagpanubag sa ilang mga nabuhat. Sibo og angayan lamang nga ang katawhan makatagamtam sa tayunay nga serbisyong publiko. Mga igsuon, dili nato ibaliwala ang mga nag-antos kadtong mga ginikanan nga nagprotektar sa ilang mga anak nga dili maanod sa makusog nga sulog sa tubig baha, kadtong mga tigulang nga masulubong naglantaw sa mga bunga sa ilang pagpaningkamot nga natabunan sa baha o kadtong mga pamilya nga nahasol sa ilang pamuyo ug nabalaka sa ilang kaugmaon. Ang ilang tingog dili angay matabunan sa kasaba sa pamulitika o pagtuman o pagpatuman sa self-interest. Hinumdumi kung ang mga yanong kabus ang gisakit, ang Diyos mismo ang gipanamas-tamasan. Ang pag-uswag nagkinahanglan og kabag-uhan. Kabag-uhan sa pagdumala nga pinasikad sa tinud-anay nga pag-alagad. Kabag-uhan sa pamaagi nga nagbaton og transparency o kabag-uhan sa kasing-kasing nga gipahimbata sa kaluoy og hustisya. Ang pagbangon kinahanglang masugdan, dili lamang sa pagtukod pagbalik sa mga nagubang istruktura, kundili diha usab sa pagpasiguli sa nagubang pagsalig. Ang tinuod nga pag-alim nagkinahanglan og kaisog, kaisog sa pagbatok sa korupsyon o kaisog sa pagpatuman sa hustisya o kaangayan. Nining daghang mga kasakit nga tabo sa atong nasod karon nagtukmod o magtukmod unta kini kanato sa paglusad sa usa ka Pilipinas di nang hustisya naglihok og dili kay nagpabiling damgo lamang. Mga binati kong maigsuon, mag-ampo kita nga ang matag usa kanato lumulupyo og pinili nga leader mapausanong maghinulsol, matinud-anong manubag sa nahimong salaod ug malaamong mutuo sa kabag-uhan. Ang Ginoo magluwas unta sa mga nag-antos ug magdasig kanato sa pagpanilipod sa ilang dignidad. Hinaot nga si Kristo ang kahayag sa kamatuoran, magiya sa atong nasod. Hinaot nga si Maria inahan sa mga kabus, magampo alang kanato. Hinaot nga ang Espiritu Santo magbag-o sa atong yuta. Sa pag-alagad ni Kristo, nagpabilin, Father Gerardo Portitz Saco Jr., Administrador sa Diocese sa Tagbilaran. Sa makadiot atong pamalandungan ang sulat pastoral.
Palihog manindog, atong ipadayang atong pagtuo, kitang tanan. Nagato kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sayuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios kan sa Dios, kahayag kan sa kahayag. Matuod nga Dios kan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kaniya samahan. Pinagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, may kanaw sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansan sa krus sa sugod ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan sa samahan og sa anak, dungan samahan og sa anak, gisimba siya og gihimaya, og misulti pinagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magwinantayon kita sa pagtawag ni Kristo atong Ginoo sa pagpabangon o pagpangandam alang sa iyang pag-anhi dinhi sa atong simbahan o sa kalibutan, karon ug uban sa paglaom, moingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-aampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan, ug iyang mga alagad nga magdasig sila sa katilingban Kristohanon, uban sa lig-on ug walay pagkapupos na paglaom, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-aampo. Alang sa tanang Kristohanong simbahan nga sila mutubag sa mga gipaabot sa Dios ug magpadayag kini pinaagi. Alang sa mga pulong ug buhat nga mensahe sa gugma ug pag-alagad sa Ginoo, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-aampo. Alang sa atong lawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan, masinati nato si Kristo, pinaagi sa atong gagmayng Kristohanong katilingban, magampo kita. Niining tuig sa jubileo sa paglaom, mapakita unta nato ang kanunay nga atong laom nga pagsalig ug malaumong pagtuo sa Dios taliwala sa mga mangitngit nga kasinatian ug malakaw kita magkahiusa paingon sa Amahan, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga madangat nato ang atong gipangandoy nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoong Jesucristo, naibalo ikaw sa among kakulian o sa pagtukod og bag-ong kalibutan kun wala ikaw. Dali og ubani kami sa among paglawi, ipakita ka namo ang dalan ug ang pagtukod niini uban kanimo, nga kami nahiapel kanimo o kining kalibutan maimo gayud karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang agon ng sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan magagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaag pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang magasa nga among gihalan, gikan sa imong mga hatag, ug ang nagpulos sa among pag-alagad dinhi, mahimong talang kanamo, nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong nga atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhayog magagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinagi ni Kristo among Ginoo, kay sa iyang pagpaubos, aron papakigtipon kanamo sa magtao. Gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanu sa si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug sa uban sa mga anghel sa langit, nagasayaw kami sa imong himaya, duyog sa nalay hunong nga pag-awit. Santos ko ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo yung Espiritu aron pagsantos sa mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, may kuha siya og paan, may pasalamat kanimo. May bikas ug may hatag niningadto sa iyang mga tilunan ug maingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang pagitapos ng panihapon, may kuha sa kalis. May pasalamat kayo pag-usap, may hatag iningadto sa mga tilunan o maingon. Dawata kiniog panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini bang kalis akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yula lang kaninyugan sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasay lumuhata kini, aron maghando kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo nagasang
Aron maghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nanimpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaimo kaming giisip nga angayan, nga maatubang ag moalagad kanimo. Himo nga kami nga mangalawat sa lubos ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong sibahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, mga kabispuhan o sa tanang mga pari o kinikatauhan, nga niya sa mga tubangan na gadayong nagpasalamat kanimo. Hinumdumi usabong maigsoon nga nangamatay, ilabi na katong gihandom namo nining misa karon. Malaumon ni mabanhaw sila o tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinawinton hayuban ni Maria, ang inahan nga uli sa Dios ni San Jose ngayang bana, o guban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan uban kanila, amay kaw nga dahi gunog amay kaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinahangi kaniya ban kaniya ug diha kaniya gihandangan na kanimo magagahom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magambog kita samahan atong awito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Namo nga nasa mga langit, pagdaig namo ang imong ngalan. Umamo ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuhok dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, hatag ka namo karong adlaw, upasayloan kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug hilimo kami itugyan sa pagsulat. Inono aluasa kami sa dakitan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming iluwason sa tanang dautan. Haragi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa nakasamok, samtang nagapaamon kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
mo man ang harian, ang kahumugang ibaya ng tuon sa kahaturan. Ginoong Jesucristo, ningon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ng mga sala, kung na pagsalig sa imong sibahan o isibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buhay ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyo. Ibakita ang tibaan sa atong pananginig sunay, panagday. Kinuwang Kordero sa Diyos nga nangawagtan sa mga sala sa kalibutan, mula kita ang idapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo dala ko angay nga makalawat kanimo apan iparong lamang o gamay. Ang lawas si Kristo gamit sa kanabing dayon. Amen.
Sanctify me, body of Christ. Save me, water from the Son of Christ. Wash me, passion of Christ. Give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee that I may praise thee with thy saints forever. Magampo kita. Magbulos ang daga na mong Ginoo, ang kanunay na mong pagkalawa, pinaginini kami nga nagpuyo, panining kalibutan nga lumalabay, matudluan ang tani mo sa paghihugma, sa mga butang langit nunog tunhay, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manindog. Pagampo alang sa pagpili sa bagong obispo sa Tagbilaran. Uamahan, mapasalamaton kami sa imong bugtong anak, nga maoy among maayong magbalantay. Ikaw ang nagamuma o nagtabang sa imong katawhan, isip katilingban nga naglawig diha sa pagtuo, paglaom o gugma. Ikaw usab ang tuburan sa grasya o kaalam, nga nagbugna o nagpalambo sa imong simbahan, ilabi na dinhi sa diocese sa Tagbilaran.
Isip sa katilingban nga mahinangpon, nagapaabot sa mong bagong obispo. Kami mapabsanong nagamuyo sa imong kaluoy, ihatag ka namo ang usa ka matinud-anon o balaang gayud, nga mopatuman, molig-on o mapatunhay sa Kristohanong misyon, taliwala nining dagang hagit o suliran nga among gisagubang karon. Himuha siyang ligdong nga Pangulo o Amahan nga mogiya kanamo sa pagtuman sa imong balaang kabubuton, hilabi na sa pagbarug sa kamatuoran, pagpatunhay sa hustisya o pagmantala sa imong gugma o kaluoy dinhi sa kalibutan. O balang Espiritu Santo, kami matinud-anong misalig sa imong giya o lamdag, inubanan sa pangaliya sa Bulahang Berhen Maria, among Reyna o Ginahan o ni San Jose, ang patron sa among Dioceses. Amen. Palihog maglingkod. Tawag sa kaslunon. Unang tawag, Jeffner Labadan, Bayukot, 31 anyos, taga-Poblacion Oeste, Katigbian, Bohol. Anak nila ni Joel Bayukot ug Evelyn Labadan. Buot mga sawa ni Arlene Diaz Tabor, 37 anyos, taga-Poblacion Oeste, Katigbian, Bohol. Anak nila ni Alejandre Tabor ug Adila Diaz. Raymond J. Madlabayan, 34 anyos, taga Gloria Oriental, Mindoro. Anak nila ni Renato Madlabayan ug Neri Galanga. Buot mga sawa ni Hazel B. Soy, 38 anyos, taga Ambuan, Katigbian, Bohol. Anak nila ni Inocencio Soy ug Timotea Bitas. Ikaduhang tawag, Jesse B. Acelo, 31 anyos, taga Kandumayaw, Katigbian, Bohol. Anak nila ni Jesus Asilo ug Imelda Balagas Buot. Buot mga sawa nila ni Jeneline T. Garcia, 35 anyos, taga-Hunan, Buena Vista, Bohol. Anak nila ni Claudio Garcia ug Jufista Garcia. Ikatulong tawag, Ramon D. Beltran, 31 anyos, taga Libertad Sur, Katigbian, Bohol. Anak nila ni Alfredo Beltran ug Alicia Dikdikan. Buot mga sawa ni Annabel E. Tanalyon, 43 anyos, taga Libertad Sur, Katigbian, Bohol. Anak nila ni Restituto Tanalyon ug Susan Ilaco. Ug adunay kabilinggan ning maong gitawag, palihog lang pagpahibalo sa buhatan sa atong Padre Cora. Mga pahibalo, karong gabi aduna kitay night no adto sa Municipal Hall ground. Ang mo sponsor ang FCB, CDH and Business Club show. Ato sab nga ipahibalo nga ang ugma puhon nga sponsor ang taga Ambuan National Government ang mo offer, then ang choir ang Immaculada Jan Chorister, ang muhalad sa novena ang Ambuan. Ang night, sponsor ang Provincial Government of Bohol Capitol Band, anha sa Municipal Hall ground, 7:30 in the evening. Ato karong pasalamatan ang atong mahal nga Ginoo, ang atong mahal nga patrona, alang sa tanang mga grasya o panalangin nga iyang gihatag kanato sa matag adlaw. Sa atong mahal nga patrona, ang Birhen Immaculada Concepcion, ug sa atong segunda patron, Senior San Isidro Labrador. Sa atong Mass Presider, Reverend Father Dines P. Liornas. Sa atong lay liturgical ministers. Sa atong seminarians, sa mga sakristan. Sa atong mga handmaids of the altars, mga madre. Sa atong choir karon nga second mass, Buhayang Family. Sa nag-adorno sa atong halangdong altar, sa mga offerers, all PPC and PFC officers, sa naghinlo, sulod o gawas ni atong simbahan, ang GSK Poblacion, sa atong mga PNP, BFP o Barangay Tanod sa Poblacion Oeste, sa atong mga church projects donors o stained glass donors, nga napatik diha sa atong mga Immaculada Jan,
Ug usab atong pasalamatan sa ato ang mga activity kagahapon sa ato ang opening salvo. Ang tanan nga nagaduyog ning ato ang novena sa ato ang patrona kapistahan. Ang kagahapon ang sponsor, salamat sa sinakayanan. Unya pagkagabi ang ato ang night sponsors, ang Department of Education, Katigbian District, ang gapasyo, ang Center Stage Band diha sa Municipal Hall ground. Sa kanunay, daghan kayong salamat kanatong tanan ug atong hatagan atong tagsa-tagsa kaugalingon sa masipang palakpakan. Daghang salamat. Abasumpay nga mahinungdanon nga pahibalo alang sa mga formators, chapel chairman o chapel finance, karon human sa ikaduhang misa atong himuon ang presentation sa spot map sa kapilya. Mahinaot ko nga ang spot map naa dili kay ang spot ra mooy mugawas unsa apan ang mapa wa pa mahimo. Mahinaot ko nga ang spot map naa na para magkapadayon ta sa mga buluhaton nato para sa umaabot nga reclustering dinhi sa atong parokya. Formators, chapel chairman o chapel finance. Human sa kaduhang misa, niya huli ang atong pagabuhaton, mao nga libre ang paniudto. Di mo na paulion, hangtod di mahuman ang atong pagpresentar sa spot map sa matag kapilya. Mahinungdanon sa mga pahibalo, una, ang kining atong grills. Salamat sa inyong makanunayon nga pagsuporta kay atong Bernes na kompleto na nato ni og bayan. Pakpak, wa na tay baryonon aning maong grills. Nalipay kaayo ko, apan sa maong kalipay naapod ang kasubo. Ngano man, tungod kay hangtod karon, klaro pazud naho nga naay diingon nato nga nakasud aning atong balay alampuanan. Nagsabot mo og diingon nato, masong buntag ninsong tanan. Kay sa matag kakita naho anang diingon nato, makaingon ko og sakto ba kaha nga hong desisyon nga ipag-reels ning atong simbahan? Kay kun di nato ni masulbad ning presensya sa diingon nato, maaso paywa na laman nato ni ipag-reels. Hangyo rin ning hawa, apan kung di yun madag hangyo, mga zo lamang kong dispensa sa mga kaila o naay mga binuhing iro nga musimba. Ako lang may sulti anang isong iro nga iro ato sa magsud ani kay ang pare di ganahan makakita nimo mulang adto ran taon mo sa gawas. Kini nga ho hangyo sa taho ni kay klaro kaso na ho diri sa atubangan nga naazoy iro. Ako di man ko ganahag iro, pero kamao po ko mo respeto sa katungod sa iro. Pero kung ang katungod natong mga tao, ang iro mo na po'y mo kanabang di pun mo ilaw unsay ila pong katungod na kanang iro kay wa manay di man na kana bitaw motubag o pangutan-on nganong nisod man ka mga kinsa may atong mabasol ani ang inyong kura o ang ganda sa iro. Nangutana ragug ko muna nga manginaot ko nga sa sunod Domingo o mga misa na to jammo na sa entay iro. O jammo hangyo po ko nga inigsud dinhi sa simbahan inig able sa grills. Automatic pa doon ta nga gamito na to ang atong sentido komon nga ato pong
takom og balik para ang iro dili mo sod. Pero klaro po na ho nga naapoy uban nga musod nga murag wa ray nahitabo. Mura nga asa man ko dapita ani kanang mulugar ha? Murag maozo ni akong sentimento. Mga mahinaot ko nga masabtan ang inyong padrikura. Ikatulo nga pahinumdom ngadto sa mga tag-iya o mga motorcycle labi na kay nagisugod na sa nobenaryo ug moabot na tong 10 tulo ka buok dihang dapita nga usa po dire kanang dili nato parkingan kanang naay gikuraw bitaw diha kay ang parkinganan sa mga tricycle sa motorcycle katong tuwa sa road dito dapita mo na nga kanang kasabot man ta og respeto no kay ako sa wa pa ko mo pa-implementar ni ini aho po ning gi sugyot og aho po ning gipahibaw mo na nga unom naman ko kabuan ugma mo lang hinahinay na po siguro ko og pagpaila kining inyong padikura ganahan ko og hapsay hamugaway o disiplina diha sa unsay angayan nato nga tamdon. In short, og naay palisiya ato jong sundon sa mga ako mosunod og unsay mga pamalaod tungod kay ang haong prinsipyo sa kinabuhi, no one is above the law. Kanunay gyud ang balaod naag na sa ibabaw mao gyud ay sundon aron adunay hanay og hamugaway nga pagsunod ni ini. Ikaupat, pahinumdom nga kining mga lingkuranan nga kolor yellow ang purpose sa pagpalit nato ni ini nga adto ra gyud ni siya gamiton sa function hall sa kumbento samtang ako pa ang inyong padikura anha ra gyud na siya gamiton. Kung gamiton ang function hall mao na gamiton nga lingkuranan sa mo gamit ni ana. Ayaw po ninyo pakit ako nga bisan asa naman po ninyo dalhon kanang lingkuranan nga yelo tungod kay ang pag-amping sa butang sa butang nato sa parokya aho po nang giampingan og maayo subay sa insakto nga paggamit. Malang nga manghinaot po ko nga ato po ning suportaran para sa nga sa kanunay madasig po ko sa akong pagpangalaga diha ninyo. Kaya kining tanan sama ko sa usa ka ginikanan kining ahong gihimo para ra gyud ni sa inyong o atong kaayuhan. Bahala na maggamito na og wa na ko dinhi pero samtang ako pa ingon ana ang ahong pag-amping sa butang sa parokya nga dili ako apan gi-entrust sa ako kining maong responsibilidad ug kay aho maning gidawat rest assured nga aho zuning ampingan. Ingon ana ang ahong prinsipyo sa kinabuhi. Ang unsay gi-entrust sa ako unya ahong gidawat in response usab ni ana ahong ampingan. Mga manghinaot ko nga naklaro kining tanan aron ang akong dughan dili maghuot. Amen. Mao na po na aho kung unsay butang sa parokya ahong ampingan. O kay ampingan mga ato sa munta nga sundon alang sa kahapsay. Manghinaot ko nga kanang magmatngon ta ani kay kung masipyak ta ani ang ahong dughan masakitan unsa kinira bang ahong dughan naana ra ba ni lama sa kagahapon nga wa pa maali basin ra o makaingon ko inig-abot
sa bagong obispo kay sa di madugay moabot naman jud kuno, pero siguro jud ko nga dili ako kay nibalibad nako aron mahuman jud ning stained glass aning parokyaha. Ug moabot manggaling puhon unsa tan-aw naho nga dili nako epektibo diha sa akong pagdumala diha ninyo, the best option is to resign. Palihog malindog. Ang Ginoo mana kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Diyos nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahala ng misa dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Palihog ko sa mga bata nga paglaom sa atong nasod o sa West Philippine Sea. Atong awito ng recessional song. Bendisyon sa daghang mga kabataan, lagi itong Amahan, may gugmaon sa tanan. Naganahay kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Isus nga mong manunubos. Gibendisyon niya ang kabataan nga miduol kaniya. Dawaton kaniya nga mahinangkon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga may ugmaon kining mga kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubuon ta sila sa kalang ug panigon ug sa kusog diha sa imong presensya. O atubang nga sa tanan kining bendisyon among gibangayo Amahan, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O gato silang hatagan sa masipang pakpak, daghang mga kabataan. Siya rugway magpari ani.